Kini akong bana sa gamay pa, gwapo gyud kaayo ni siya. Kakita mo ko siya picture. Pero sa dihang nidako na nausab naman, milingi na gamay iyang naong sa uyab nami. Pero dang naminyo nami, milingin magsamot nga mura nagnasupaw ang naong. Pero feeling gwapo gihapon siya. Og kun nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana'y may luha pa, akong mailuluha, at ang mabawasan ang aking kalungkutan. Heto ako! Ay, sa bukas na niya, oy! Unsa ka na so yoy? Nag-concert! Wow! What a Eto! miracle! Asa, miracle ba? Ay, miracle si mong kag. Naanggit mo. Asa may naka-miracle, anak? Ay, kuwan ba? May kanta mo ka nga wa magkilat. Wa kakilatin eh. Wala na. Bugal-bugal ang show. Bugal-bugal Abi ang kay show. may magkamukanta kay nako, bugal-bugal. Ay, bida, sanay mo. Ako magsaling ka akong tingog, eh. Eh, matchis na ako kani ato, day. O pa sila kadungog sa akong tingog, pero pagkita na na akong ako to, awa na. Tagak pantin la. Ah? Ikaw na yung ang tagak ang pantin, day, no? Ano naman ko no? Di ba ka mamanti sa una? Uso ko to? Mabitang sunod-sunod kang tagnok. Tagnok ay. Muna ni sunod ka. Hari-hari ko tagnok. No, na diha. Ano, day? Wari usos matehe sa una, day? Oy, bibot. Kaming mga babay, bisag dili pa mi mamanti, way problema namo. Kay wa may maglabyog-labyog. Di man parehas ninyo nga, og di mo mag-brief, di mo mahimutang kay paminaw ninyo murag matagak inyong itlog. Oh, come on. Ano ko bati are ka na murag matagak ang itlog. Ayaw, kay mo man kay itlog. Habong ko sa ito'y pagkakidot pa! Mao ni akong bana, bisag minyo na, manghambog lang gihapon sa iyang kaniadto kung unsa siya kagwapo. Unya, Oh, stop! Pastila ni naong-aong, mura kagili Dilmar. Mamatay, di makakitang samin! Nagusaw na kong parami, no? Gwapo kaya pag rin, no? ilom dia bibot oy, kaniadto tingali. Pero karon, mura nang kag supaw ng naong nimo. Supaw na nay, lingin kayo. Radyo kag humba nga bidli. Porbida, di ta kataloy, day. Kung saan taon ka, iba na ako ni mura kag against the world ako. Si against the world. Oh, against yung kay kanako ba? Nya world day ka, world ka. Hakbe taon ni mo, eh, sos. Away noon kanang naong nimo mura man nag world kay lingin kay kag naong. Lano, nakidort pa ni mo. Oy, bibot, ikaw ba? Minyo na ka, uy. Hunungan na imong pagsigig dahong nga gwapo gihapon ka. Idara na ka do. Nausab na ka. Milingin na ng naong nimo. Mura na kag humba nga bidli. Ah. Nagtuod ay gihapon kang suggesto ni alarkon ka. Ay, pagina na, day. Bungo, try kuwang na ako. Yes, samot. Nagtuo kang mura na dyan kang suggesto ni alarkon no. Kung may bungot ka, kapoy mo. Layo na kay sinuod bibot, uy. Ikaw ba? Kung pahalata ko, nagsilos ka. Kaya ba akong silos ng imo? Huwag ka magselos bibot. Prangkahan ta na lang ka. Kay nagtuo kang gwapo na jutek ka kung na kay bungot. Nasayop ka. Kay kung doon na pa kay bungot bibot no. Awa na, oy. Kanang bungot mo tag-as kaayo. Lain kaayo, oy. Mura na dyan kang ok-ok. Ikaw ba, noon sangay? Kaya ba makakini akong naong mura ni meaning sa tanduay ram? Ha? Ha? Sa bining? Kuan, tamaya, ayaw, ning dughan, ug ayaw, yam-iri. No. Remedyoha, hinuon, ug mahimo. Wala na. Kabuti mo sa... Kabantay ka ha, bida. Magmahay raman ka ba? Kaya nga naman. Makauyab gili kog lain, malahay ko ka na ko ba? Aha, nang ambisyon pag yun kang makauyab day kabot. Ay, di man na itong hibaluan taon. Kaya daghan ra ba taon magsiging pansin taon na ako. Kumpiyansa ka, sos, bahala ka niya. Uy, ayaw ako kaduka, oy. Kaya tingali ikaw magmahay hanggawa ka. Bida, manong ako yung bahay! Ay, basig nagtuo kang. Wa na say nakapansin ako. Kisa, tikong, ha? Kani tigkuha ni glamaw? Ah, Sos, morbida ka mo ni Mori Margot. Ay, kung pagkatawa. wa ko magpakatawa ni mo bibot. Kay di ko komedyante. Oh, labaw na ko. Dili ito komedyante si Studio Larcon. Action star to. Unya ikaw, action star ko no ka. Hilas ba ni mo? Sige lang. Kanay mo pag BI-BI na ko na itanaw lang na nato. Dahil tingnan natin! Mari, ay sa inaana ang imong bana, uy. Basig tinud-unin-unian na magmahay gyud ka. Ay da, why mo punit anak akong bana, uy. Wa mo kumadas kagwapo ng tawhanasad. Gisugot ko lang na, kay gisigihan mo kong padaan ng tempura. Kung dili tempura, fishball, o di ba quick. Unya, Mare, usasad sa akong rason kung anong gisugot ko ng tawhana, kay dili gwapo. Kay kung gwapo, daghang mag-ilog ana, uy. Unya sa may buti pa sa buti mo, Mari. Nga kung dili siya gwapo, sa ato pabati signaw. Ha? Mo ba, Mari? Ha, Mari?
Maritel ma, uwa po mo ingon nga bati nagnaong ang akong bana. Ang akong giingon nga dili siya gwapo. Ay maulagi, Mari. O kung dili siya gwapo, sa ato pabati siya gnaw. Uwa lagi ko mo ingon nga bati nagnaong ang akong bana. Ang akong giingon nga dili siya gwapo. Ulagi, Mari. Kung dili siya gwapo, sa ato pabati gud siya gnaw. Kang buguas sa di mo mari. Uy, ang akong giingon nga dili tanang lalaki di gwapo. Nasay bati. Parehas ko di mo ko di ka gwapa, pero di man sa kabati. Ay, ako na may gibirahan ani. Ay dili mari uy, ang ato ba naghisgotag kamatuoran. Ug mauna ang kamatuoran. Di ka gwapa pero di man sa kabatig naong. Aw, parehas na ita. Na, ay pangamong uy, mga mong man ka. Di ko parehas ninyo uy, di ko gwapa pero di man sa kabatig naong. Unsa ra man dai ka, Mari? Cute. Pagkakidot. Buwanay! Unsa ta si Maritel ma, nagway-way mo tong yuli. Ay ya, pasag dito. Ano na sa mo, nag-away mo? Oh, tungod nimo. Ano nag-away mo tungod na ako probida? Tungod sa kong kagwapo? Ah, pwede bibot ay kambugiro bis naong mo uy. Oh, sade na na akong gwapa ko, dai, Margot. Ha? Naunsa ka? Sala ko ba di ay? Nagipakatao kong gulapo. Yung kagwapa ko ganina, nabayod ka na. Ilog ya ay. Ikaw na kagwapa, day. Abad ha? Muta lang ko eh. Probida. Abi na ko gwapo di ay, gwapo di ay. Pambugiro ba, gini mong bibuta ka uy. Naunsa? Ilog ya ay. Ah. Kapoy, ni mo ikasturya. Ay, Unsa? Kada si Gis to di alarko. Wa ko igipagitaan na day ako. Kinsa man na nangita? Tingna si Romnix. Si Rom ni Sarmento ba? Sa panilito yun ay, probida sa tao ni Romnick Sarminta. Mauna yung Romnick Sarminto di sa to. Di siya Sarminta. Saba, oy, Romnick Sarmenta. Di ka na Romnick Paminta. Di, Sarminto na siya. Romnick Sarminto. Sarmento. Ay, sapa di ay, dunggat anong pare. Pre, ganyan tayo, pre Romnick Sarminto. Ano ni anam sa simento dire? Mag-inom na sa mo? Bida, mag-inom ko taon. Mga on may donay kan unon. Naunsa mo kayo. Palitin mo dito kung mainom eh. Kay magsabot kami, mag-inom kami. Uy, Di ba? pagpalit mo dito inyo, ay kung mugpay mo panghasol og tao din he. Inyo man ang bisyo, lain may mahasol. Kapait, sad no? Kakidot pa yes mga naong ninyo. Kini akong bana, sobra gid kay kabilib sa kaugalingon niya. Nagtuon na gid di siyang gwapo na gid kaayo siya. GGSSS. Hoy, nagkasinabot ba yan duwak unggoy? Si Parilito yung akong bana. Unya. Ay, ta, pre. Be. Ay, inom sa dere. Okay, naman sang naong gula ka doon na pre. Listen kayo dito, sore, init kayo dito. Ay, init kayo si Marilyn muna itong duha. Bahan na ito, balisod na. Bida. Bida Pre, pre. pre. Lisi yun din ko pre. Da ka sista, mas may kantahan mo. Ay na, man tapo ka kakita na oh. Halin. Lisod yun ni pre. Ginin ko pre. Kuan bata ka nang kinabuhi gwapo ba pre no? Natural. Oh. Katong kanta ni mo nga, katong para sa mga gwapo ba? Katong lisod karong babae, katong Daghan karong Daghan karong babae. Ori, atong katahon kay para nindot ba, di ba? Ako Nga, ito, sige pre. kong tagay, sige kong painom ni mo. Kanta sa ka. Ha? Adi ra pre. Lisod kay kinagbuhing gwapo sa, di ba? Ako bitaw pre has ka pa tapi murag nawad pre dam na. Ako bida tinuod gyud na ako bitaw, ha? Murag na tangan sa kong kagawasan kay nga akong asawa grabe kayo, ha? Manami lang ta, silos na yun. Nguta na yung kinsa imong gipagwapuhan. Uy bida pre. Ako gana pre bida. Buta sila ko basa. Gigi, buta sa. Maligo na ko. Ay, budak ko buak na, mahal rin palit ako na. Mahal na pre. Ba't tinaong basuha mo? Bati lang, antik na, mahalo na. Oh, Dito na mo gipalit sa mga antik-antikan. Ade, ako ba pre? Bitaw pre mo lang pre. Nagsilos. Magsilos din ang akong asawa pre. Nga naman. Mayingon na yun. Kinsa to asawan mo, si Elmia Gomez? Pre, bida. Kinsa mo di ay? Kibaw ka nagkakanabuang ng tunon-unso. Nagkaldin mo alimon. Ingon na say. Asa na basa ka? Ha? di ba? Kinsa na sa tukadit? Ha? Suga na ng Elmia. Manutlas ko. Magsilos na yun. Bisag nagkakikiki. Dako rin. Kinsa na yung mahagkan nga. Nutlas sa basa ka. Ah. Paita ba na lagi pre? Bida, Basta niya. nakuha nagatungod din Elmia mo. Bida. Kanta pre, kanta pre. Gigi. Daghan Grabe ng imuhang uyab no kay sa papanot bras ha. Kantahin ko be. Okay, talaga. Ang mga Amerikano. Pili naman nila. Minsan ba sa kwan? Sige. Gana, yala. Ah. Amerikano. Doon ka. Daghan karong bakante sa atong mga babae. Aha. Kabus rabain taon. Aha. Ang atong mga lalaki. Pero gwapo. Pero gwapo. Ayuhag yun pagpili. Ang atong mga binati. Aha. Aron dili masalin. Sa itom og sa puti. Kita magyo. I love you. I love you. Imo na malang biyaan. Aha. Pumida si Inday. Aha.
Di ka ba maluoy Ah. ni Inday? Kaya ba ako kising kanta na? Nakagda sa lantay, nagutas ug minatay, naghandom kanimo haloju. Ay! Kaya ba ako kising kanta na, pre? Imo rin sunod dito ti Pedro, no? Klaro. Klaro kayo. Wala haskag na bihal mo, napong grabe lagi kay pre. Grabe dito dahil Oh. mong uyab-uyab, pre. Ha? Grabe lagi kay pre. Ha, di ba? Ya, pangutana ka giyon sa ko. Giyon sa mo, giyon sa mo. Oh, ako kainan pre. Nga nganong naman ako sa gwapo. Oy, unsa man ka? Di ba? Sabi mo, pre, ako taon. Oo. Di ba, nakatawag sa tayong Stone, nilar ko taon na. Pita. Ha? Nagsilos sa taon. Magsilos na ako, maligo ka. Samot ang akong asawa, pre, kay bisang manghilamos na ko. Magsilos, yun. Ah! Grabe. Papapahilamos. O, lagi, pre. Mhm. Kaya papamurag dili na ni maayo nagpakita si mga asawa pre da. Ano man? Pre, imo sa nako pre. Ay, na, pre. Ikaw imo pa man din imo no. Imo na sa. Bebe, ako ni, pre. Ako, am ka ni. Imo no. Okay. Sabi ni mo, No. nas ko yung amigo sa una nga artista sa DOHP, gitawag og Tonton Gutierrez, Puntay Marilio Morales. Sino? So na, So na- karon di naman tuntun, tungtong lako. Ako pre na. Adok ko pre. Ah, nga dinis ato ba pre, magkagubot ang mga tao tungod sa atong kagwapo mo pre. Ang kurbaan. Abi ni mo, pre, pinaglakaw na ko dito sa tuwa, mukusog akong pulso. Ha? Mukurbaan ko ngayo. Tungod na sa ako pre, mga dagkway na to ba pre. Kahambugiro ba yan? Inyong mga naoy. Pamahawa Pamahawa mo niyan! Dahil ka diyan. Pamahawa mo niyan! Ay, Mama. hala. Nagkuyot sila si Gistoni at si Romney. Digam. Pwede mo yan mong muni. Ya, bayo mig mga ibay din ha. Muni mi din ha. Kyam. Ay, sure. Binaw sa kyam. Oh. Kung sa man gusto mo ka-table, available ko. Ah, di ka, pili ka utang tabiagan lang sumsuman, di kyam. Ay, sure. Kayo. Kamu pa? Kung sa may gusto ninyong sumsuman, ha? Ako, Anik, Ako? Ako, ikaw na probida. Mura mo kang dumagang gipusuan kung sa baboy mo gusto kong sumsuban. Pas lang ng sipot-sipot sa iyo na. Baboy mo gusto. Kung ano man, seafoods di ay ko, big bot. Ay, asam po yung Serena, di ba dagat pa? Ay, hala no. Day, di kyam. Puno niya ning among mainom day ha. Ay, hala, ay, giinday ko. Oh, sige, litoy, bibot. Kuha lang mo sa akong tindahan, ha? Way problema. Si Dustune lang, ha? O si Romnex Sarminta, good ning ako mga guest. O sige, order lang mo. Exclusive ko ning ako mga tindahan ron para ninyo, ha? Isira ko ni para kamuray ako mga customer. Tinood ka, Inday Ono, ha? Oo. Tinood ka ni Kiam? Order mo sa inyong gusto. Kaya ni man, ako nang gusto ang orderon. Punan pa na itong inyong, kanan yung giinom pa. Paghubog mo, ako na bahala ninyo. Asa naman yung tawhana? Waman mo ulis pa ni hapon? Asa ka ning kanahan ron ay? Ha! Pero di ko magselo sa itong tawhana eh. Kay nahibaw kung way babae mo punit at kanahan. Da, muuna kong kaon oy kay gutom na. Wagid mo uli si Bibot anang gabhiuna, lain kaayong nasa kong huna-huna, hangtod nga nakatugo sa pagpinaabot niya, unya pagkaugmaan na. Asa naman ning tawhana, uy? Karon lang gini. Asa ka to nabuntaging kanahan ay, bantay lang gini tawhana. Hapit na ko di makaagwanta. Ay, sinang tiriya. Nang tiriya! Oh, Day Margot. Asa di ay ka, Day? Kanang nangita ko sa akong bana nang kay wa man mo uli gabi eh. Asa ka to nabuntagan ang kanahan? Uy, nakitaan ko man to siya gahapon. Sila si Kuan. Ya, litoy iyang kauban. Oo, litoy. Ay, ay. Nagkuyog to. Asa ka to sila nang no? Tuato pa dong sa tindahan ko, Andi Kiam. Sa tindahan ni Dikyam? Oo, murag nag-inom man to sila kay gada man tong ilim nun. Ay, dito man ko to sila gainom sa mong tugkaran. O niya akong gibugaw kay mga hambugiro kay mga kanahan. Tuwa na sila paingon dito di ay? Duda ko, Day. Naagi to dito mabuntag eh.
Ginoo ko. Tuwa siya magpabuntag sa tindahan ni Dikyam. Animal nga bibot karon lang yung ka. Nang Tirianang, salamat kay nang ha. Pagkahibaw na ko nga tuwa sila gainom sa tindahan ni Dikyam ang bayot nga igat na balaka ko. Kay basig, unsay nahitabo ba? Unsay gibuhat sa bayot niya? Dugay ra ba nang naibog niyang bayuta? Mao nga ako gyud ang giadto sa tindahan sa bayot. Unya? Uy, sirado mang tindahan sa bayot? Tan-aw na ko dito sa Luyubi. Kay tuwa ra ba ditong iyang imnanan? Yang lamisang imnanan tuwa dito. Basig tuwa gis luyo. At tuon ako. Daan pagyog ko. Ang hanggaw. Ni asala nakatug di ay. Animal. Nag-brief lang ning kagwang natug. Bibot. Shh, day. Bibot. Hoy! Ayaw, Kyam. Sakit parang imong gipangibtan. Basta na, ana. Uy, bibot. Pag mata, bibot. Eh, Bibot. imo. Kaya ka. Ay, nako. Sabi yung naong, Kyam? Nabati rin mong naong, Kyam? Bati de si mong kahanggaw, ha? Wala ka makailan ako, ha? Wala ka makailan ako. Day murugot? Margot ko! Yung ako ni. Bati na di kong naong ron, ha? Ha? Usap na nahitabo ni mo. Nga nung nag-brief naman lang ka, ha? Ha? Nag-brief ko? Sorry, Litoy. Kamo mo ko yoga. Day, ko ang Manimal ka, bibot. Nagpahilabot ka sa bayot, ha? Nagmagauaw ka lang. Ay, nagpaulis bay, ha? Ay, nagyong pauli. Day murugot! Ay, nagyong pauli. Day murugot! Naabtan gyud nako nga wa nay si Nina o wa nay karasuni si Bibot nga natuog didto, nag-brief na lang. Unya si Parilitoy nahibaw-an nako nga tuad ay sa sud. Gibanos-banusan ay sila sa bayot. Mga tungod sa kong kalagot ay wa na nako papauli akong bana. Uy, karon naglibog ko og ako pa basang papaulion. Tuan naman siya puyo ubas bayot. Usa akong buhaton. Papaulion na lang ka nako o di na lang. Kay murag giluod naman ko sa akong bana. Uy, unsa akong buhaton? Uy, Ate Bam. Unsa man og kamo ang pasultihon, Margot? Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na ito karugad lawa. Si Margot, Ate Pres. Margot. Si Margot, kadang nakabana ni siya ang video, hambog-hambog sa taon kay tisoy-tisoy yun ko nun ni pagkapatanon na niya ang bana, Ate Pres. Tinuod gud nga, tisoy pagkapatanon. Tisoy yun pagkapatanon, pero pag tiguang-tiguang na, Tisay na. tisay na, niburot ang naong, mura na kunog humba, wasik sabot, mura na kunog humba, lipong siya, mura gijik, manok nga gi-injeksyonan bag tubig para mabugat. Burot na kayong naong niya, sige kaya pamahambog karon. Nag-inom-inom siya yung kuparilito, katong gitawag sa kuan, katong gisto ni Alarcon, siya may gisto ni Alarcon, si Romnick Saminto. Kato iyang amigo, Oh. Romnick. Romnick Sarminta man, pero iyang kuan, ang Romnick Saminto. O, tiya. Mo to inom-inom sila, dito sila, inom ila Dikyam at Pres, karon si Dikyam, ibog maday kay ng ni gisto ni Alarcon sa una. Bayot di ay. Ibok man kay siyang bibot, bayot man, ay, sos, gilabtan yun. Ang usaya kaabigo si Litoy dito sa kwarto, abtan ni Margot. Mo to yung iba. Excuse me, ingnan niya nga ay nagbalik ay nagulit to Karon si Bibo to na puyo sa ilaha taong Dikyam. Ang iyahang pagutana papulion baka taon niya yung banak murag mauwaw naman siya, giluod naman siya. Sa asawa na. Sa asawa, giluod ko sa kumbana. Tuwa na puyo dito silang Dikyam. Ako baka itong papulion. Ate Bam, ikaw, unsa Ulion na lang, oy. mo ikatambag ko nimo, unsa man Ate Pres, papulion or really? Bam, ikaw ba? Para na ako papalion, oy. Bitaw. Kalain po daan, oy. Adunay Tuwa na to sa penultihon bahay. gulyat. Adunay penultihon gulyat. Sanglit ako ning sumpayan. Gay karon. Kunang usa kuno ka lalaki nagsalig sa bayot, tapulan siya. Oo, no. Tinuod na, bam, no? Oh, tapulan siya. Dili, Kaya pala- ang gapas sa lalaki, bam, kwarta. Di ba? Ah, Depende. mao bitaw nga kung doon ako'y ma-boyfriend, ako yung nung kinahanglan akong karibal, babae. Kay ang magsige pa mayot, tapulan. Mo'y pong nila, no? Unya ka nang na ang, nininggi ko natin Priscilla nga papaulion, depende na sa iyahang, unsa may kinasal ba ni sila, no? Kinasal gyud sila, Bam. Kinasal gyud sila. Ang akong ikasulti nga, eksakto man sa gingon Ate Priscilla, kay katong pagkahitabo, wala man silang kaugalingon sila si
mga lalaki duha, puro man sila hubog. Kaya dili pa tingali sila hubog, dili tingali sila musugot. Oo, tinuod na. Kausa pa man sa di mahitabo, gawas kung magpermi na. Pero, bam, angay yun, papaulion ikaw. Pauli lang, kay katulong sige, higayon sige. nga nahubog sila, wa man sila kay balo. Maganda siya kay Lani Margot pag abot. Mao lagi. Tungkol sa kahubog. Wa siya tungkol sa kahubog Ate Pres. Gawas kung nahitabo kadto nga dili sila hubog nga sige-sige na adlain na ng istorya. Oh, kana. Kadiyot sab. Karon, Kung di. ari ka sa Levitico 18 versikulo 22, Patay, hurot mo na ba? ayaw pagpakighilawas sa imong isika lalaki kay dautan kini kaayo. Ipadayon sa Kapitulo 20, versikulo 13. Kung ang usa ka lalaki makighilawas ang isika lalaki, nakabuhat sila usa ka sa butang nga salawayon kaayo, patyon silang duha. Wa na hurot. Hala, patay ka. Kini sa Old Testament. Sa Old Testament. Kung ari ka sa New Testament, New Testament. kung ari ka sa New Testament, no? Galacia 5, Karon. versikulo 19. Ah, Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Magkita kini diha sa salawayon nga pagpakighilawas. Dala na nini tanan. Dili kay bayo tra og laki og babae og laki. Tanan na nga nagbuhat ning ingog salawayong pagpakighilawas. pero di sa mga bayot bam gidawat tabi sila sa katilingban, di ba? Gidawat pero- LGBT tanan, gidawat naman. Oh, okay naman sila. Pero, Pero sa ba- taas, dito sa taas may diferensya. Unsa ate? Kana pag-ingon ba, nga bayot, dili maka So sila. sud sa langit? Oh, naapo na siya. Tinuod na ba? Naana siya sa murag diana sa Korinto, ako ni pa murag diana diri sa Corinthian. Pero nga naman, ngunta na kung ano na may bayot. Kana siya, kauban man na siya sa kanang akong tiwason ha. Okay, tiwason. Kauban na siya diri sa New Testament, katong gingon nga sa lawayon nga pagkighilawas, hugaw o hilas nga mga buhat, ingon man pagsimbang mga Diyos o sa pagpamarang. Oh, kana. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkel-bingkel, kasina, kapungot, kahakog, Apil na naman. pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapaalahubog. Pero ako pagpagutana, katong, kung ang bayot, di ba makasud sa langit? Okay, kini akong Kaya gipamba. ang akong pangutana, nga nung, ug inana, nga nung, na ang may bayot, di ba? Ang tao gibuhat sa Ginoo. Di ba pagkuana, tingalig na sayo po, nga nung gibuhat man sa Ginoo na, ang bayot. Kung di makasud sa langit. Sudlo na tanan. Dili Ate Pres. kay ko katubag ana ati. Mutana, Kung mutana ana ta tas Padre Diyos, biblical, ako na dili kay tas Padre Diyos. Makasud tingali, oy. Dili kay ko Depende sa imong buhat, din sa kalibutan. Aso na ay. Ug sa imong, kanang, imong pagkinaiya, sa imong, kuan, ana. dili kay ko katubag ana pero si aning nang lusing may patubagon ana. Oo. Niingon siya nga, ikaw bambina, bisag bayot ka, apan kuha ka nagbuhat og mga salawayon, makasurtas langit. Mao tingali. Okay, Depende. okay. Para sa tao rin nga na. Depende ra na sa yun Ate Pres. Oh. Sa unsaon pa nimo. Depende Depende ra lagi sa sa tao nga bisag di ka bayot, Makasaka ka. Di ka maayong tao, Oo. doon na kay binatan nga. Dautan. Di ba? Oh, pero sa imong pangutana sa laing bahin nga ano doon nagibuhat nga usa ka bayot, Oh. dili kay ko katubag ana. Ang ako lang katubag ana katong istorya sa katong gisulti sa usa ka pare. Nga niingon nga iktan-aw nimo niya iyang gibuhat maayo ba o dautan ayo paghukom kay ang Ginoo ray nakakita. Oh, Lami tinuod is pa rin jo. Oh. Eh, Di maghukom. Unsa man to? Natinga. Usay ang tao judgmental biya. Jasmine. Apan ako nakadayo jud kaning Jojo Boron. Ano man? Bisag nagdugmi dito sa Panglaw Hotel, wag gyud hitabo namo. Yeah. Oh! Bayot. Ha? Puro mo bayot. Ang nagkasi. Ay pag ano kay dir ta oy. Ano sila dyan? Yo, nakano ka dio. Dili tas pa rin jo. Doar ra. Balik ta. Wag ka kadol Jojo kay nagdawas Jojo si Corno. Balik ta. Balik ta. Oh, kaning pangutanan niyang paulion ba? Paulia lang. Tungod kay sa ako nang ingon nang nahitabo niya, dili man ingog na perme. Kadtura kay hubog man silang duha. Oh. Ningali wala sila masayot sa gibuhat sa bayot. Oh. Kay doon naman mga piras na mo Ate Pres nga kuno lang ako ha. Yeah. Hubgon kuno ang laki para dili kay bao para makabot sila Pero sa ingon. katong taga-amo Ate Pres. Hubgo na lang bayot kay ilang kawaton ang Kagata. Kagata. Naapo na inana. Nasa sa... Oh, Oh. nasilay ko Ate Pres. Kani agim ni tigili. Ay, sa nagag. Nasilay bata-bata. Mo ilang ilawog. Mo inom-inom dito sa bayot. Oh, Ana. dayon. Karon ini hubog sa bayot. Oy, gana ba daw itlog mo sa bayot. Tinuod na. Tingnan, di ba? Kanang Ikiha ka kay. Gikihan. Kaya suriso nahurot man. Iha, kuyawan mi. Kihaman.
Ang gibuhat sa Nya ka mo dahil di pasangilan. Kami, Palitan mo, okay. dinay mo. Tuwa- Huwag mo sa kita. isuban na may kita big sayan sa pasayan. Ah. Dakop na mo ilang iro na mo sila iro ka to. Ah. Palit na doon seryoso, bungkos. Ikaw sa- Ibungkos sa Ikaw sa musgipos. din yung iro. Wag, ibungkos sa musgipos, iro, ang seryoso, ang pisik, seryoso. Aron ingon nga, may Eh, kakaon. nang dili, tanaw ba? Nay, iro lagi mo ngaw ato po. Pagkahanggaw din Oo, mo. lang ka na muna. Dahil sa paggangon ta mo, kanang istorya ni Goliath ug ni Gili karon ug kining sa ato ang drama, dili kayo ko makasakay anak kay tungod kay di man ko muinom. Ah, oh. Dili man sa ko magkig one night stand sa kalalaki nga usa ka lalaki nga hubog di Saan ka man di man sad one ko. night stand? Di sad ko kay gusto nako nga akong sukdon sa siyang kagalingon nga nibuhat si ana ug iya habdong gusto. Dili kay hubog Ay, ba di siya. kung tuon mo ba, ana? Magkuyo ko yes. Sorry kayo, ma'am. Di ko mo tuon mo, ana. Balik ta. Pagkuyog tas birthday ni Father Donald. Balik ta. Oh, kana usa naman mahitabo Margot. Margot. Ay, ko. Mo, Margot. Apan kung sige-sige na gani, nga magsige og inom, apil ra man na sa kong gibasa dire ang sa lawayong pagpagtigawas ang paghubog-hubog apil na dire kanang naang dito na kamuhukom nga palayason mo di ba sa pagkakaron ang ako ikingon ko basig sila kay bawo kay hubog sila. Apan lain mo tunay tabo sa mong silingan kapitan ay kanang Goliath. Nga naman. Babae siya. Dayon. Ni atos barangay kapitan. Oh, kapitan, nahurot ako mga manok. Oh. Babae buhat ha. Samtang magluto sa manok, yan ang uban nang inom-inom. Ang uban nanguli nagsibat ang ibang mga binuhay manok. Hili ko siya mga batan-on bayhana. Ah, di di ay. Salamat po pala natutulungan nun. Gana ko ang puzzle, tihon. Subscribe to Dramaturgo.